Mao ni ang kasagaran ako ng dungog nga pangutana. Ngano man jud kamong mga Katoliko, muhikap man gid sa santos ug manguros nagdayong lakaw sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay. Igsuon, kining buhata usa kini kabuhat sa pag-ampo. Kay dili man importante nga taas ang imong pag-ampo, kundili ang importante balahag mubo basta nakakonsentrate ka pag-ampo. Kining buhata amo kining gibuhat kay assign og timaan nga nag-ampo kami dayong paglakaw namo gikan sa among panimalay. Gumikan kay dili sa tanang panahon makasiguro kami nga luwas ang among kinabuhi sa pagbiya namo sa among panimalay. Usab inagbalik muhikap na pud mi sa santos ug manguros pagpasalamat kini nga nakaabot mi sa among balay nga safety. Mikan kay kitang tanan manggod gitaghaan tag anghel sa Dios matag usa. Kaon sa anghel nga gihatag sa Dios mao ra gayud kanang pag-ampo. Mo nang mag-ampo